Agig pagpangandam sa sports fest alang sa mga kawani sa pagamhanan ning Bulana, gibuksan kini isip pagsubo sa paugnat sa kusog, ilabi na ang basketball. Sa seremonyas, gipasiga ang sports torch nga gidagkutan ni Mr. Hail Mark Brigoli. Kauban sila si Honorable Ernie De Vivar, Honorable Ricky James Balansag o Honorable Mary Casey De Vivar nga nagtinguha sa kahiusahan sa paugnat sa kusog alang sa kawani sa kasalugan sa Civil Service Month sa September. Planning today, building tomorrow together, creating a sustainable and innovative future for the community. Ang tema nga nahuptan atol sa monthly convocation nga gipaluyohan sa Bids and Awards Committee, General Services, Planning and Development og Engineering Office. Diin napadayag ang mga nag-unang implementasyon ubos sa ilang matagbuhatan nga sumbanan sa mga kalambuan sa lungsod. Mipahimang nausab si Mayor Ernie De Vivar sa gipahat nga libreng luti og balay sa housing village. Simple, gipalit sa silingan, ako ginagpakon. Nakapalit ka niya, sorry lang, nakapalit ka niya, kaya wala ka na ilamon sa ato ang sabot. Hindi ka ka pwede magpalit, kaya silingan ka na pwede sa ipo. So muna ka, ako na ni-actual inspection karon. Kubahin sa preparasyon alang sa hinayong operasyonal nga bukso sa Tilait Campus lantapan ang lumadnong ritual nga gipangunahan ni Dato Mig Kitay isip kabahin sa tradisyon sa lungsod. Una magamit ang gambalay ilabi na sa lungsuranon. Atol sa ritual diha sila si Honorable Ricky James Balansag ug Honorable Eric De Vivar uban sa mga technical working group nga maoy nanguna aron hinayong maestablisar ang maong gambalay sa kolehiyo. Samtang hinayo na usab kining gitunol ngadto sa Bukidnon State University ang maong gambalay ang adiin gipunduhan pinaagi ni Senator Miguel Subiri nga mibalor sa 20 milyones ka pesos. Nalakip sa natunol ngadto sa maong tunghaan ang duha ka hektaryang luna. Una pa ang turnover ceremony gipaagi usab kini sa blessing pinaagi ni Reverend Father El Rec Jorquea. Sa turnover, diha si Dr. Joy Mirasol, kauban ang Satellite Campuses Director, samtang diha sila si Honorable Ernie De Vivar, Honorable Ricky James Balansag, uban sa 15th Sangguniang Bayan, o mga Head of Offices. Lakip ang mga tinunaan sa Bachelor of Science in Tourism Management, nga mo'y unang kurso sa Bukso Satellite Campus, nga niya na sa lantapan. Nagdipin ang ilang estudyante. Unya, upulaon na ninyo. Unsa may ipagkaon na. Actually, di ko mga barangay kanya rin. Kaya ikuha mo na. Private mo na. Daror. Ako ng kurmata rin na sa una. Mao kini ang usa sa yangungo karon sa usa ka individual. Human maigo ang iyang napalit ngayota dito sa barangay Katuaning Lungsod nga karon kamulo ang implementasyon sa road construction. Din ang proyekto dugay nang gipangindahay sa mga karaang mag-uuma sa maong dapit. Duha kahugna ang napahigayong dialogue sa usalang kadlaw nga pulos road construction ug napugnan gumikan sa mga nakaangkon sa yuta nga naagian sa mga proyekto. Ang proyekto Convergence kon Inisyatiba sa pagamahan ng lokal ug dili regular project gikan sa implementing agency nga Department of Public Works and Highways. Hinungdan nga walay pundo alang sa just compensation o bayad sa mga maigong luna nga maoy giapas sa naagian sa mga proyekto. Hinoon, ligon ang baruganan karon sa pagamahan ng lokal sa lantapan pinagi ni Honorable Ernie De Vivar nga ipadayon ang proyekto nga kun dili mahangyo ang mga katawhan nga nakaangkon sa matag lunang naigo sa proyekto ang posibleng moagi kini sa legal force implementation nga hingusgan sa lungsod aron mapadayon ang proyektong road construction leading to road concreting. Druga, gihapon ang nahisgutan nga gipaambit sa matag punong barangay nga mao'y namatikdan sa ilang area of responsibility atol sa baguhay pang nahipahigayon nga Municipal Peace and Order o Municipal Anti-Drug Advocates Council Joint Meeting nga gipangunahan sa amahan sa lantapan kaabag nga niini ang Municipal Local Government Operation Officer. Gani diha ang Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police nga sila usab ang tinugyanan aron sa implementasyon sa paglakag sa nagpayuhot sa gidiling droga. Samtang
alayo na sa kahapsay sa lungsod, nagsugyot usab karon na si Honorable Ricky James Balansag alang sa mga minor de edad nga nagmaniho sa motorsiklo, ilabi na ang mga tinun-an. Usa ang amahan sa lantapan ang mipahat sa iyang mensahe alang adto sa person with disability alayo na sa PWD Summit ning tuiga. Gawas sa ilang presensya, midala usab sila sa ilang produkto nga ginama pinagi sa kakanin bazar nga gipadayag sulod sa People's Gymnasium. Mga kakanin nga produksyon gikan ra usab sa lungsod, gikan sa utanon uga prutas. Ang kalihukan gipaluyuhan sa Municipal Social Welfare and Development nga kanunay naglantaw alang sa programa og proyekto nining mga mulupyong adunay kaikag sa pagpanginabuhi taliwala sa ilang kahimtang sa kaugalingon isip mga PWD. Si Honorable Ernie De Vivar ang nanahimong bisita atol sa Kauyagan na Festival sa 76th araw sa Kibangay di nakasintro ang kasaulugan alang sa mga lumad nga halos anapa sa maong barangay. Gani nakapahigayon sila sa Indigay sa lumad nung sayaw haom sa tradisyon sa matag mulupyo. Gawas sa amahan sa lantapan usa sa bisita ang membro sa 15th Sangguniang Bayan nga mulupyo sa lugar o representante ni Vice Governor Kinyo nga mitunol sa mudo black chairs o hat and cold water dispenser sa Kauyagan Festival. Kabahin sa napadayag ang mga nag-unang produkto ng mga high-valued commercial crops diya sa Agri-Fair. Gisugdan sa kalisod sa dalan, hinungdan sa pagbaklay sa mga kawani nga mutunol sa mga pag-alagad sa sityo Mapawa Sungko og natapos usab sa medyo usab lisod nga agianan nga miagi pa sa barangay Imbayaw Dakbayan sa Malaybalay ang hatod serbisyo sa barangay. Sa kinatibuk-an, napulog pito ka sityo din katapusang sityo ang sityo Kalabasahon sa Katuan og napulog upat ka barangay nga gilangkuban na sa lantapan. Gipasalamatan sa amahan sa lantapan nga maoy author sa maong programa ang tanang buhatan sa pagamhanang lokal ning lungsod uban sa 15th Sangguniang Bayan diin pipila ka membro niini walay absent sa kalihukan. Lakip sa gipasalamatan ang national offices nga gilangkuban na sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, Department of Social Welfare and Development's Regional Office, Land Transportation Office, Social Security System, Attorney Julis Monsanto ug Johnny Dinlayan nga pulos membro sa Sangguniang Panlalawigan. Bisan ang mga dagkong kumpanya nga niya sa lantapan nga mipaambit sa ilang in-kind donations and services sama sa Mount Kitanglad Agri Venture Incorporated, Dole, lakip ang kanunayang bisalmot sa programa nga The Fraternal Order of Eagles, Lantapan Chapter, uban ang Kabalikat Radio Club. Gikan sa buhatan sa mayor, Maldonulo ang laagan alang sa kasayuran.